mga higala atong pagaablihan ang balaan nga kasulatan ug ang atong pagahisgutan karon mao ang gugma sa Dios. Atong pag-ablihan ang Biblia kung unsa ang iya nga sakripisyo diha sa Kalbaryo sa krus. Mao kini ang sentro sa atong pagtuon. I hope mga igsoon nga magapabilin kita hantud matapos kini nga video ato kining pagasugdan. Okay, so kini nga topic mga kahigalaan, it is a common topic ug daghan kayo ang mga nakahibalo ini ug ato lang hinumduman nga importante kayo ni ug mao ni ang ato nga pundasyon sa tanan nato nga pagatun-an. Now, ang balaan nga kasulatan nagasulti may tungod sa gugma sa Dios. Atong makita diya sa Salmos 51 bersikulo 1, diri nagasulti ang Biblia. Ingon si Haring David, "Kaluy intaon ako, O Dios, sumala sa imong gugmang walay paglubad, sumala sa imong dakong kaluoy, papasa ang akong mga kalapasan." Bersikulo 2, "Hugasi ako pag-ayo gikan sa akong kasalanan, ug hinlui ako gikan sa akong mga sala." Dinhi si Haring David nagapangayog pasaylo, naghinulsol siya, pero atong nabantayan nga ang unang nga verse atong gibasa is usa kini ka acknowledgement sa kinayahan sa Ginoo. Dinhi na ila-ila ni David og kinsa ang Dios. Gisulti dinhi sa bersikulo 1, "Kaluy intaon ako, O Dios, sumala sa imong gugmang walay paglubad." Dinhi nakaila si David sa Dios. Ang gugma sa Dios walay paglubad. Unya gidugangan pa gid nga ang kaluoy sa Dios dako. Naila-ila niya ang Dios. Unya nakahibalo si David mao ning kinayahan sa Dios, busa nagbasol siya. Mga igsoon, ang gugma di ay mga kaigsunan. Ang dako nga gugma sa Dios makahimo nga makapausab kanato. Tungod kay sa bersikulo 2 naghangyo gyud si David nga limpyuhan siya sa iyang mga kasalanan. Ug diri nagaingon ang Salmo 86 bersikulo 15, "Apan ikaw, O Ginoo, Dios nga maluluy-on ug puno sa grasya, hinay sa pagkasuko ug madagayaon sa gugmang walay paglubad ug sa pagkamatinumanon." Dinhi kun ato diay nga matagamtaman ang gugma sa Ginoo, kun atong maila-ila siya nga personal nga manluluwas sa atong kinabuhi, maigsoon dinhi magahandom usab kita nga mahaysama sa Ginoo, nga malimpyuhan usab ta gikan sa atong mga kasalanan tungod kay imong naila-ila ang Dios sa imong kinabuhi. Ato ni siya nga pagabasahon dinhi sa bag-ong tugon kini nga kinayahan sa Dios. Dinhi sa Roma 5 bersikulo 8 nagasulti ang balaan nga kasulatan, "Apan ang Dios nagpadayag sa iyang gugma alang kanato ug pinaagi niini nga bisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato." Daghan mga tawo nga nagunahuna nga kung sila makahimog sala, ang ila dayon nga reaction nga siguro ang Ginoo wala na nahigugma sa ila. Pero dire gisulti gud mismo sa balaan nga kasulatan niya, samtang nga kita makasasala pa, nagpakamatay siya, but ipasabot nga ang Dios nahigugma kanato bisan pa kita makasasala. Ang Ginoo nagpadayag sa iyang gugma, but ipasabot nga not by words but of deeds. Gipakita sa Ginoo ug unsa kadako ang iyang paghigugma kanato. Unya tungod sa iyang sacrifice diha sa Kalbaryo sa krus, atong natagamtaman ang paglaom nga iyang gitanyag dinhi kanato. Dinhi sa Jeremias 31 bersikulo 3 sa pulong sa Dios version, "Gihigugma ko gayud kamo sa walay katapusan nga gugma, sa akong kaayo gipa duol ko kamo kanako." Okay? Gingon din sa balaan nga kasulatan, tungod sa iyang gugma napaduol ta sa Ginoo. Diha sa Kalbaryo sa cross atong makita ang atong pagkamakasasala nga dili unta
si Kristo ang mamatay diha sa Kalbaryo sa krus apan kita unta ang mapatay dinha. Unya tungod niya na atong makita nga kita nanginhanglan gyud ta sa Dios kay wa tay mahimo sa tong kaugalingon busa magapaduol kita kaniya. Magkinahanglan kitag manluluwas mga igsuon ug tungod niya na napuno kita sa gugma. Ingon ang Roma 5 bersikulo 5 sa maayong balita. Nagaingon dinhi dili gayud kita pakyaso niining paglauma kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Tungod sa Espiritu Santo gitagaan kita sa gugma. Mga igsoon, atong nakita nga kung kita nahigugma usab adunay reaction, no? Kung sa managtiayon pa, kung ang managtiayon naghigugmaay sa isag-isa, atong makita nga buhaton nila ang tanan para sa ilaha nga kapikas sa kinabuhi. Now, si Kristo nagasulti dinhi sa Juan 14 bersikulo 15, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Si Kristo nagasulti nga tungod niya na sa iyang dako nga paghigugma kanato, ato sab day siyang higugmaon ug unsahon nato paghigugma, atong tumanon ang iyang sugo. In other words, naatay relationship sa Ginoo. Atong relasyon nato sa Ginoo dapat nato nga ampingan. Kaya ang Ginoo na higugma kanato, higugmaon sab nato siya as a response sa iyang paghigugma. Atong basahon ang example dinis balang nga kasulatan sa Efeso 5 bersikulo 24 hangtod sa 25. Sa Mayong Balita version nagaingon, busa kinahanglan mutahod ug musunod ang asawa sa ilang bana. Ingon nga ang simbahan nagatahod ug nagsunod kang Kristo. Verse 25, mga bana, higugma ang inyong asawa, ingon niya, gihigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang kinabuhi alang ini. Dini gitagaan kita example nga ang paghigugma sa Dios o antong paghigugma didto kaniya sulusama sa managtiayon. So kining tanan is a relationship. Una lang nahigugmang gi Dios sa ato, kita mga kaigsunan o kahigalaan, naga-response kita tungod niya na nga gugma. Atong basahon din sa 1 Juan 4 bersikulo 19, nagaingon dinhi, kita nahigugma tungod kay siya. Una, nga nahigugma kanato. Dinhi tin-aw gid kayo, nagaingon dinhi nga, tungod sa dakong gugma sa Dios dinhi kanato, kita nagahigugma usab diha kaniya. Tungod kay, kung makita nato ang kinayahan sa Ginoo, nga siya ang gugma, ma-impress ta siya ang gugma, gusto man nato nga higugmaon siya. Mao kini ang ato nga response ngadto sa iya as a relationship nga nadugtong kita ni Kristo. 1 Juan 4 bersikulo 8 nagaingon, ang wala nahigugma wala makaila sa Dios kay ang Dios gugma man. Mga igsoon o kaigalaan, kung kita wala nakaila di ay sa Ginoo, nagabot ipasabot nga unsa lisod kayo ang paghigugma sa uban. Pero kung naila-ila nato ang Ginoo, ato makita nga sayon ang paghigugma sa uban. Unya tungod niya na ma-impress kita sa pagpadayon sa paghigugma, tungod kana kay ang gugma sa Ginoo naa sa atong kasing-kasing. Ilailahon yun nato ang Dios personal sa atong kinabuhi. Juan 17 bersikulo 3 nagaingon, og mao kini ang kinabuhing dayon nga sila nakaila kanimo nga mao lamang ang tinuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Ang ato dayang goal nga maila-ila nato sa Kristo, nga atong personal nga maluluwas, nga maila-ila nato ang ihang kinayahan ug ato kining makinabuhian mga igsoon. Ma-impress kita siya nga pag higugma kanato, ato pong higugma siya pagbalik ug mahigugma usab ta sa uban. Dinhi mga igsoon, nagaingon ang balahan nga kasulatan nga kining tanan magahatod nato sa kaluwasan. It will lead us mga igsoon sa kinabuhi nga walay katapusan, ang kinabuhing dayon. So mao kini magaluwas ka nato our relationship in God. Nagaingon ang John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes on Him
should not perish but have everlasting life. Ang ato dayong pagtuo mao kining pagila-ila nato sa Ginoo, ug mao kini ang ato nga response ngadto sa iya, mao ang paghigugma sa iya sa pagtuman sa iya nga kabubuton. So inaana day mga igsoon o kaigalaan, makapausab day ang gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi. Daghang salamat. I hope nga dili ninyo pagkalimtan ang pag-subscribe dinhi sa atong channel o mag-share sub sa mga higalaan nato nga wala pa nakahibalo diha sa kamaturan. God bless sa inyong tanan, and may the Lord will give you more strength and more power through prayer.